Balik na pud mi dari guys kay magpa-ultrasound na pud mi dya alas 6:30 pa guys. Human na mag-ultrasound dari guys, adto na pud mi sa Siliman Medical. Kay adto na mo ipabasa ag kanang iyang resulta sa ultrasound nundya. Kay adto na mo pud nag-clinic si Dr. Rido. So diri na mi guys. Morning guys, wala po di guys, Ruby Provinciana. Ito guys, diyan ang Crystal na guys. Magyapog na si Nina kay wami makadag si Nina. Diyan si Nina guys, kang Nicole. Okay guys, magbuwag-buwag na po Miss Nicole guys, kay nasa meeting. Mag-amping na. Amping na. Oh, sabay sa ko. Oh, tawin. Yeah, kita. So guys, nakakang sa Nina. Ano lang hinuwam ni Nicole kay wakoy daw si Nina. Hinday po, nag-iinis na sa gabi eh. Kuan dya. Naligo ko gamay kay grabing kainit. Napadung namin ni Nicole guys, ay ni Crystal sa case doctor gihapon kay adto gihapon mi magpa-ultrasound. Guys, amo na lamang gibaklay kay sayang kadyo gamong pamasahe. Gikan sa boarding house ni Nicole padung dadto sa is doctor. Amo na lang gibaklay ni Crystal. Diya guys, alas 6:30 pa kailangan alas 7 na nami dadto kay rong mauna si Jaog ultrasound. Kay luwi kadyo, way kaon-kaon. Di man siya pwede mamahaw. Nak, nahulog ang buwak, nak. Asa nagikan? So, nag-fill up si Crystal, guys. 36.2 sa magkuha ko result. Thank you. Wala pa yung naka-assign sa admitting kay alas city pa. Yes, Crystal na regaling code. Ay nak. Hulat mi guys. Ay nak. Hulat mi. Ang mata guys, grabe. Parang mabugo ka to gabi guys, kaya rang kainit dito sa boarding house ni Nicole. Pero laban lang gihapon. Hindi ko sadyo. Diya guys, gahulat mi kay magbayad mi sa ultrasound. Diya, wapay tao dari. Diya, gabi imang good guys. Halididi ay. Diya. Kuhaan ka ng mahal di kadyo pag halidi kay murag dubli ang payment. So, 3,700 ang bayad sa ultrasound. Diya, normal di ay 3,000 ra. So, sayang mapud ang 700. So, balik na lang mi dari kay wala na po mi pamasahe pa dong uli sa Cebu. So, nagwanta na lang dyan mi dari huwat. Diya guys, at ditra po dyan guys, so, kuha ano say resulta sa ijahang ultrasound kay inaghumanin niya ultrasound guys, napaday usa nga sa tunak. Dili na nawan endoscopy. Endoscopy dya. Ngin man ang doktor nga kinalan dyan ko itong endoscopy. Dyan ang utana kong pila 13,000. Dyan asa mamimang itag 13,000. So, ngayon ko sa doktor nga pwede ra bag ultrasound sa laman do kay wala mi kwarta nga sapat kabayad. Dili kong endoscopy kay. Pero ug kinahanglan jud kuno kay ni marabad sa ingon ng doktor nga kinahanglan jud pud siyang kay tanawon. Depende ra man guna sa kuan ultrasound kung normal ra dili naman na endoscopy.
Diya guys, ito naman tang kuanon guys kay kung say resulta dani guys nagtanaw ni diya sa ultrasound basi binto siya nga ipa endoscopy. So di dyan na naman na mahimo kay wala gyud may budget na ng 13,000 pero mahimo na nako siguro guys pagtiguman siguro na ang duha ka sweldo na ko sa YouTube pero mahimo na nako guys siguro ang tiguman nga maka pamiya ng endoscopy kay mahal man di kadto na 13,000 pero yang resulta karon kadto asa magyong kaya Iya, kung kita nagsaging. Salamat. jadi masa pwede sa mukha mo kay Fasting. Fasting din ka? asa rin ka sa kadugo mo siguro kaya siguro mo kasi ang nanay Uy, naman dyan ko yung angay. hindi ba yung mata ba Wala ko yung angay yun. dahil nakipag-meet na mo dari nagabuhol po ni si Jan dahil nga rin Kitagaan pa dyan mig time nga mo rin siya guys. Salamat ka dyan. Wala kung ba na Alas ako? 12 pa. Alas busi pa lang inyong Harrison. Hindi alas 12 pa ang iyong schedule. Ako sa... Okay, kung gina-ultrasound na mo kahapon. Wah, kaya ang makalab. Yan yung midagdag. Ang tagya. Grabe hangin ah. Sige na, Ming. Oh, sige na, mamiga ka, Nick. Sige na, gumit siya biyahe. Sibo ka pulot. Sige na siya biyahe. Kuan, slow. Cebu. Happy for na taglap ko. Kaan dyan, kaya ang mamati niya. Kapamilya ba? Taga. Uy, no, di may Bulana, ang mga bulana. Di ka may isunod sa kong lalay ko. Pero nag-meet ko sa bumulitin ako niyo. Oh, Kaya ang mga Kaso mo, napamoy mo kasi yung gusto. oh, di. Dayong, ganahan mo ka na madugagan doon inyong subscriber. Pagkapaway po mo sa ano, pwede mo karoon na pwede na oras ba? Naman kung may payag na gamay ba? Amo magpaanan yung Wala sa oh, ano, ako, naamit. bibili na. Bye-bye! Amping mo Kuya Nick, Ate Perla. Salamat ha, salamat. Mubad mo ka? Ikaw, uban ka. Ikaw. Oh, bye. Bye Kuya Nick. Amping mo ha, ate. Bye. Oh, bye. Salamat. Wala guys, gahinan jud mig ngari. Diyan na si mga anak nasa gawas. Guys, kay alas 12 pag schedule ni Cristel. Kay kinahanglan man day pa schedule gihapon di ay. Grabing kahasel nja. Nami dari sa Kapitolyo di as Cristel dia. Kay mo balik mi sa boarding house ni Nicole kay alas 12 pa. Daluy ka dos Cristel kay fasting lagi di mag kaon dagi gutom na ra ba kuno si Dia. Dia guys, arang mahala jud di ay ang ultrasound 3,000 kay gahapon 3,700 man to kay holiday. So amo na lamang gi agwantahan nga karon na laman kay armado na naman makasave mig 700 kay may pamasahin lagi namo padung uli. Dia na mag picture kuno sa dari guys dia. Anang Negros Oriental. Malaman sang gilingaw-lingaw guys kay gigutom lagi kuno si Jan. Salamat di kadto sa dai nakipag-meet na mga taga Katigbian ni nga ridari kay na taga Daris Negros si Ja. Yatos Cristel. Diba? Negros Oriental. Namalik mi dari sa boarding house ni Nicole kay alas 12 pa. Diyan schedule diyan pang inom pa jud mi. Kay wa mi nagpa-schedule gabi guys kay arang mahala man gabi kay holiday lagi gahapon. Ja luwi pagkado si Inday dito mi kay init nja. Kuan. Samot sagka gutom kay di ra ba sa pwedeng mukaan. Hay sa kas nila nak. Pray lang ta nga okay ra gid ang ultrasound. A few moments later. Guys, nahuman mi og pa-ultrasound mga alauna dyan nga Remy Daris Silliman University Medical Center kay ariman basahon nagijahang kuan ijang ultrasound dya another na pud na manghuwat dari alas
Alas 4:30 na, wag hapon ng doktor. Sao na naman ja. Another bayad na pud mi darig 600 para sa pagbasa. Grabe ding hasula ding nga ni guys magpa kuanta ka ng espesyalista ng doktor. Maugtas pud ta og hinuwat. Miss Christine naluja na. O di na pud mi makauli ron, ano mi ilis-ilis. Pero agwantahon lang jud namo guys kay sa man na mamidari. Ang mo uli pa mi nga gastos na pud. So maghuwat jud mis doktor hantod gabi eh. Sa orasan na alas 4:30 na wa pa nabasa gizahang ultrasound. Diya pang number 9 pa jud mi. Sabutan na pud mi na ni alas 8 alas 9 gabi eh. Di na pud mi makauli Cebu. Kaya muli pa mi guys, mubalik na po dari, gastos na kaadyo. Daghan na kaadyo problema. Manang agwantahan na naman dyan mo, maghuwat ng doktor. Pabasa ang isang result. Yeah. Na maghiwat tari guys kay Muari Kunos Nicole. Nga na rana ma. Oh, makaugtas na. May maulog kayo nga na rana. Di mo. Guys, alas 6 na wa pa jud mi nahuman. So update ra ko ninyo ugma guys, ug matawag na mi. Kaya gitawag guys. Number 3 pa. Hati. Number 3 pa. Number 3 pa ang gitawag. Ja, ma-update ra ko ninyo ugma kung sa resulta. Ja, see you na lang ugma guys. Mag-update ra ko ug kanang say resulta ni Cristel. So diri mi matug sa dumagiti gihapon guys kay malagi na di mi makauli ron kay bisag alas 10 na mi mahumandari kay pang number 3 pa. Alas 6:30 na. Diyan guys, amping ug ampo lang ta nga okay ra pud si Cristel lagi ang resulta. Kay wa man mingin ang doktor ganiha nga katuning ultrasound ni wa man mingin kay man tabasa pa man jud. Diyan another bayad na lagi pud mi dari kay laing hospital na po niya manggingarian, Siliman. Kaya dari naman po tuning duty itong doktor nga ni Kuana mo. See you, ugma guys. Amping, ugampo lang ta.